Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlawng Hunyo 6, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pailog. Ug ang atong teksto makita sa Lucas 15 bersikulo 13 nga nag-ingon: Ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta ug didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Adunay usa ka butang nga makapahinam gayud bahin sa pagpaabot sa panaw nga atong pagabuhaton. Ang akong higala na hinumdum sa panahon nga siya batan-on nga nagpuyo sa bukid ug ganahan kaayo nga moadto sa kaulohan nga syudad ug sa diha nga siya nakahigayon. Nalipay kaayo siya nga nagsakay sa tren samtang naghunahuna sa makalingaw nga mga butang nga plano niya nga buhaton ug sigurado gayud nga ikalipay niya ang posible nga mapalit. Sa salapi nga iyang gidala niadtong adlaw, ang manghod nga anak sa istorya ni Jesus ania niini nga sitwasyon. Lucas 15 bersikulo 13. Padulong siya sa lugar nga layo kaayo. Siya batan-on, puno sa kahinam, nga malingaw, ug siya kwartahan, daghan kaayo. Sa katapusan, gawas nun na siya sa pagbuhat sa tanan niya nga gusto. Ang katingalahan mao nga ang iyang amahan daw nagpawala lang niini. Pagkahuman og bahin sa katigayunan, wala gani siya misulay pagpugong sa iyang anak sa pag-adto sa layo nga dapit. Wala siya nang hilabot sa kinabuhi sa iyang anak, ni mosupak sa iyang pag-usik-usik sa salapi. Mapailubon ang amahan. Ngano kaha nga ingon ani siya kam mapailubon? Maghuna-huna kita kung aduna may panahon sa paglihok, mao na kini karon. Apan ang amahan na sayod nga ang bugtong paagi aron ang anak makatulto sa iyang dalan pauli sa balay mao nga siya makaamgo nga siya nahisalaag layo sa balay. Aron makaplagan, kinahanglan niya nga moangkon nga siya nawala. Nakaadto ka na ba sa layong nasod? Tingali karon ikaw nahisalaag layo sa Dios, ang imong langitnong amahan. Ug kini mahimo nga mahitabo sa ginagmay ug dinagkong mga butang, sulod ug gawas sa relihiyoso nga mga sakop. Kun mao hinumdumi, ang Dios mapailubon nga amahan, sa diha nga kita makaamgo nga kita nawala ug mobalik kaniya, sigurado gayud nga kita makasinati sa kalipay diha sa iyang gakos. Tan-awa sa Lucas 15, bersikulo 20 hangtod sa 23. Ang orihinal nga pulong nga gigamit alang sa layo o distansya, bersikulo 13. Maora nga pulong nga gigamit sa maong balita nga gipaambit ni Pablo. Apan karon, pinaagi kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto na hilayo, karon gikapahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Siya mianhi ug miwali sa kadaitan nganha kaninyo, nga kaniadto didto sa halayo ug kadaitan nganha kanila nga kaniadto diha duol. Efeso 2 bersikulo 13 hangtod sa 17. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan nga nasa kaytasan sa mga langit. Ginoo, salamat sa imong dakong pagpailob kanamo. Pasayloa kami sa mga higayon nga kami milayo kanimo. Tabangi kami nga mubalik ug magpabilin sa imong kabubuton matag adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen.